Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. May nga daw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dennis, 33 anyos, o Minyo. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa property o bahay nga among napalit sa bidding sa pag-ibig. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang panghitabo. Ako pa ninyo kanang inyong iabang dinhi. Inyo na lang na iparit og bahay para naamoy matawag nga inyo gyud. Kamay pa kay mignatigo maoy. Kuwangon pa. Suway lang gud ninyo ang pag-ibig. Naaman na sila'y auction nga mga bahay. Dili lang hinuon brand new ang bahay pero at least inyo na gyud, no, di ba? Masin pa di ay. Ikaw dong. Unsa may tan-aw nimo? Oh, tanaw lang day. Pwede na to suwayan, basin pa day og makaya sa atong bisita sa nga kwarta. Yes! Ikadaog tas bidding day. Nanagyan na niya ikapuyan nga bahay dong. Nga matawag yun nga ato na. Og di na ta magbagoor nga magbayad og abang kada buwan. Maong yun. Ay, salamat Lord. Aware naman mo, di ba? Nga naapay nagpuyo sa bahay nga inyong nadaog sa bidding, ma'am, sir. Yes, ma'am. Naghatag na mig-notice ani nila nga kinahanglan na sila mopahawa next year. So, naapa sila usa ka tuig nga mupuyo sa property. Okay ra, ma'am. Sige lang dong, uy. At least, napalitan na itong barato ang bahay. Unya, in good state pa kaayo. Dako gid kay tag natipid dong. Maugyod, Deruda. Patanawa ko nung picture sa bahay nga inyo napalit sa bidding dong. Narani ay. Uy! Ayos na! Gwapo pa kayo, oh. Barato na yun nga pagkapalitan dong, oy. Lagi noy. At least kung naamanggani usbunan ang kamay na lang. Kay okay pa magkayo ang property. Mailhan na nga maayo matiman ang tagyan ng baya. Lagi noy. Ya, kano sa mo mamalhin diha? Next year na Kaning kamutan na mong roda nga makabalhin namin next year before magpasko. Ganahan mi nga ani na mo i-celebrate ang Pasko ug New Year. Okay kayo dong. Unsa? Nangita na si kaglaing client? Oh, good. Para extra income pa. Wala magani kay halos to. Gudya, nangita pa yung kagdugang nga trabaho? Dennis, kinahanglan. Tingali na limot ka. Nga igug yung nahurot ang atong savings sa bahay. Gusto ko nga inigbalhin na to. Kompleto na tas butang.
Pila ra ba pagdagan sa tuig? Oh, hinuon sad. Excited na kay kong mamalhin ta, uy. Di na ko makahuwat nga mag-design-design sa bahay. Taan pagyog ko. Nakailan na kay ko nimo. Ganahan jud kay kanang artihan gyud mayo ang bay. Siyempre, no? Gertihan ko man gani ning atong giabangan, bisag gamay ra ni, unya dili ato. Unsa na ka nang makahunat na gyud ko puhon. Spacious ba ang bahay nga atong napalit, no? O usasab, dili na ko anugnan kung makagasto man gani ko, kay ato naman gyud. Sakto gyud ka ni Roda. Oh, aware naman ka ang ex-owner nga mobalhin mo next year anang buwan na. Wa pa na mo masultihi ma. Aw, sultihin ninyong daan, mintras sa'yo pa. Aron makapangandam sila o makapangita dayon sila ilang kapuyan. Ma. Kung ako lang dong, mas maayo tingali nga 2 months before December, makabali na ta. Bitaw no? Di ba lalim kong magbalhin-balhin na? At least ba, makarga na nila kinay-hinay ilang mga butang kung asa man sila mabalhin. O kita po, makahinay-hinay po tag-arrange siya itong mga butang dito. Sige day. Akong sultihan. Na-excite gyud mi nga managtiayon magina sa bahay nga among napalit. Human sa pila ka tuig nga sige na mong pangabang. Gikontak na mo ang ex-owner bahin sa among plano nga kung unsa ming buwan nga mupuyo na gyud sa property. Wara masay libog kay ni okay man. Pero sa diyang hapit na ang buwan nga among gikasabutan, nihangyo man. Unya. Unsa? Pero dong, maayo na ba yan natong pagkasabot nga ng buwan na mo balhin na ta? Maulagi day. Pero nihangyo lagi nga kung pwede ba kuno next month na lang. Kay ato na lang kuno sila mag-celebrate sa Pasko ug New Year. Ay di sana pwede, uy. Kita na may patagihan ng baya, unya kita na mag-adjust para nila. Mao man bitaw nga mobalhin ta ng buwan na kay gusto ko adto ta mag-celebrate sa Pasko ug New Year. Kalma lang gud, kalma lang. Sige lang kay akong istoryahon bay na. Ang sabot-sabot. Libre na gani ilang usa ka tuig nga pagpuyoan na, unya mohangyo pa gyud sila. Kung buto naon ba yan, no? Sukad nga napalit na natong baya, pero kay lagi nakasabot ang sitwasyon, maong mi consider ta. Di lang po magpalabig abusar ba? Pero da. Wa sila inahimo kay ako manggiingnan nga kuno sige kasabutan pag-una, mao lagi tumanon. Unya? Pero mura pag nasuko. Bisan sa cellphone rami nagkastorya, mailhan man ginako nga nasuko ang iyang tingog. Kaya awag niya. Bahala sila, uy. Di sila makabuot sa tong desisyon, no? Kaya wa na sila katungod sa property. Kita na mo itag-iya dito. Unya, samtang pitsahan mo balhin dito. Day, tanawa. Ginoo ko. Kung sa may kibuhat nila sa property. Layo naman kayo na sa itsura sa diyang napalitan eh. Klaro lang kayo nga gituyo ni nila guba day. Ginoo ko dong. Unsaon man eh. Grabe ang paghilak sa kong asawa sa dihang nakita na mo ang property. Imbes ma-excite me, napulihan og kasuko og kahubos tungod kay wa gyud mahitsura ang bay. Ang pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, bisag unsaon nagkontak ang ex-owner, di na gyud makontak pa. Og dili na sad matrace kung hain sila karon. Unsaon man ninamo nga grabe magkakaguba ang property. Gikan sa wiring, sa iniduro ug uban pa. As in gyud kaayo nga pertigyong gubaas bay. Layo ra sa dihang amo siyang napalit. Ikaduhang pangutana, di ba gud ay liable ang pag-ibig nga mugasto ani kung dili na namo makontak ang ex-owner? Ikatulong pangutana, sakit kayo sa among buot nga manigtiayon nga mao ni among masugatan. Imbes mo balhin na untami, pero wa naman hinuon mi makabalhin kay dako gyud kaayong trabaho ng bay.
Asa man mi pwede mo dool ani kung dili manubag ang pag-ibig sa gastuhan sa pagpaayos property. Ikaupat nga pangutana og katapusan. Kung i-open for auction ang usa ka property, gusto ba gud ay nga naapay nagpuyo sa among property? Dili ba gud ay unta angay kung i-appeal nila sa auction? Dapat unta nga wa nay nagpuyo ani? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Dennis. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Mga personal nga mga pangutanag mga problema Attorney Elaine Bathan to the rescue. Pero medical gani mga pangutana agoy Dr. Obra gyud gihapon ha nga tingog sa kahanginan ang inyong madungog og muhatag og mga pagtulunan no kabahin sa medisina o siyensya sa ato ang mga isyong panglawas no Dr. Obra gyud na ang mo hatag na tog tambag tubag no pero kaning mga legal Attorney Elaine gyud ni and muna ang mga suwat ninyo padayon ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi mo na importante kumpleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema. Guys, ang ato ang letter sender karong adlaw be di man ni pasulti ang address so di gid ako isulti sorry pero tawagan na to siyang pangalan nga Dennis 33 years old minyo si Dennis na ay property ug balay kay kaning bidding sa pag-ibig kay kana ganing mga marimati sa pag-ibig no kay wala na nakabayad i-auction man na nila. So, usahay, medyo ubos-ubos po yun na ang presyo sa pagbaligyaan na. So, naa sa giuban nga, diha good po, no? Mamalit, unya, iutang na po na nila nga to sa pag-ibig. So, I think mauni ang situation nga napaminaw na to sa drama sa ato ang letter sender karong adlaw. So, una, niyang pangutana kay naga-issue ni sila siguro kay ang kanila mo palit ka of course no before nako tubago ng pangutana sa drama manggod na paminaw nato no nga bati ang balay ang aktual no sa balay guba daghang ipaayo usahay gyud no na ay mga maldito kaayo nga kanang tag-iyas yuta kay abi or balay kay abi na rimate na gubo na nila ang kanang kuan ni usa nila i-abandonar maldito gyud salbahis so murag mo gani nahitabo unang pangutana bisag unsaon kuno niya contact ang previous owner dili na gyud makontak pa ug di na sad matrace kung hain sila karon unsaon man ninamo nga grabe man kaayo kaguba ang property gikan sa wiring sa inidoro ug uban pa as in guba gyud kaayo ang sud sa balay layo ra sa dihang amo siyang gipalit na man ay record ang pag-ibig no actually mo gyud na wa ko natingala aning imong pangutana Dennis kay mo gyud na usual sa mga taong way batasan no nga kamo pay wa kabayad kamo pay nangutang wa kabayad inyo pa jung giguba gituyo mo man na sila kay usahay ila man ang pangwaon pud ang mga butang didto pero actually ang pag-ibig po ni warning biya po na sila ninyo about it no so I don't know unsay arrangement ninyo ana with pag-ibig pero pwede siguro mo magpatabang with pag-ibig nga kung narimati na before dapat na ang posesyon sa pag-ibig so maybe you can try to talk sa pag-ibig first and then magpatabang mo kay basin pwede ta maka-go after or kiha atong mga previous occupant or tag-iya ng yutaa o balay. Ikaduhang pangutana, dili bago di ay liable ang pag-ibig nga mo gasto ani kung dili na namo makontak ang ex-owner mo na I think manggod base sa ako ang nasabtan aning mga auction no dapat pag auction nila ang possession ana nanas pag-ibig so kung naay ma-prove na to nga medyo nasida sa pag-ibig nga ilan ang gi-auction na pa didto dapat magbag sila ninyo so dapat mo na inko-coordinate nila na storyaa silang tarong kasabot jud ko niya ikatulong pangutana kay sakit kay ang buot nga malagtiayo nga maoy ilahang masugatan imbis mo balhin na unta sila wa na sila makabalin kay dako kay trabaho unon ang balay asa sila pwede mo dool kay ang pag-ibig di magnubag sa gastuhan pagpaayo sa property that's very common pero dapat mo tabang sila ninyo to go after the owner para sa katong property sa yuta no so
ikatulo, yang katapusang pangutana guys, ikaupat ug katapusan. Kung i-open for auction ang usa ka property, husto bagod di ay nga naapay nagpuyo sa among property, dili bagod unta maoy angay kong i-appeal nila sa auction, dapat unta nga why nagpuyo ani mo na dapat mo gina dapat ang ako ang gihuna-huna nga dapat pag auction nila nana nila ang property kay narimati naman na dapat nana nila dili nga gi-auction ninyo papahawaon pa dili kay dapat kung pagpalit nimo as is where is nagyud na kung unsa iyahang situation kung gubaon pagbili nila pagpapahawa gipapahawa na gyud unta to mo gina ang sakto so di ko mo to nga dili sila manubag kung naay sipyat og sala ang pag-ibig. Pwede ka mo duol nila nga to sa ilahang legal para ma-check. Di mo siya gugukiba og asa gyud ning inyo. Asa kay para maka-refer unta ta, no? Kay naatay amiga dihang abogada si Attorney Lovelia Albina, no? Pero basin po og wala po ka din na bastasyon kung asa siya na-assign. So, siguro duol lang yun ka dito sa legal department nila para mapacheck kay akong pagsabot gud ana kung ma-auction na gani na for auction na gani ang property na remate nakuha na sa pag-ibig ang posesyon wa na nagpuyo din ha pag-announce nila nga for sale ang property wa na nay tao din ha kang gagwardya ana gipadlakan na sa pag-ibig dili nga napay tao para kung unsay kahimtang niya pag-offer nila for auction o pagbaligya maugyod ang inyo pong maabtan inig move in ninyo or inig ka-award ana ngadto sa inyo. Muna ako nasabtan guys ha. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.